Lalo ay kayo ang bataan nga dulo. Nakutan kong tubig kay walay sud ang among drum na. Ang bago na nga may agos pa isod. Araya budong. Araya budong. Budong. Lalo kayo bataan. Tipid sa tag tubig mga idol kay way agas mo mga idol na. Isa on long. Wala ate tubig ani magtipid na sa tani. Gamay gamayon sa tipag ligo. Sa man wa may agas. Problema ko mga idol, walay agas among tubig mga idol. Gamay na kayo ah. Ako lang taong ginaginok kaning drama mga idol. Wa tay agas oh. Way agas oh. Ha? Ako ra kami ginaginok ang lang tubig kayo. Ayo. Oh. Suso pa tayo. Kita tahu gawa para ginaginok ang tubig. Ako sa uban.